Hello, good morning sa lahat. Punta tayo ngayon sa Dr. Nedwin, Dr. Si Dr. Isa to? Si Dr. Laway. Dr. John Rick. Isa pangalan to? John Rick. Si John Rick. Kay para sa iyang tiil. Try na to pahilot. Yung tiil kay therapist na to kuya. Labaw po sa therapist. Nag-story ka. Ni mata na. Nag-story din siya. Mata na si guys. Hi guys. So ano lang guys, stay tuned, magbiyahe ta. Ang akong anak na marag sa tawag na Go walking. to walking siya sa katong wala man na sa una tapos ganito yung edad Mga 7 years old. dili to pamansalan mo doon Ano? 7 years old magpura jud kailangan mong gudi lain naman yung nilakawan try na mo sa kuan manambalay man ang tawagan so enjoy sa pagkuan sa Tagay biyahe sa Tagay biyahe hinay Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Nami sa may bridge. Nasa kupipin mo rin. Bansalan Bridge. Rizal. Rizal Bridge. Bansalan Rizal Bridge. Yan, inibito ka yan. ha wala to Masulod sa lamang. Kami na ito. Ariyan. kani Ani. Kaya likod na ito rin. yung banano Hala na ipababa. Hala na ipababa. Hindi ka adlok ni. Gani ka mo. Ay! Ay! Uy, di kinahinay lang. Mura mo nagpahingon ako. Mura mo ito. Muna ni. Di. Ito na dahil. Tara. Close ra ba ang mga window? ano man Ayo. Na. Are you excited? Gida ba? Baba daw tail me. May mag-event yun ako kanina. sakit gani sakit yun anak kaya nga no nanak na ngayon man ito balik kaysa surgery ka Dito. Kaya surgery ni siya, kinto gyapon niya, samaran lagi siya. Oo. Samaran ba Yung puso sige mo kay Isa mo sa ko ang ugat Ang gana man yung ugat mo. Bisa ikaw tistingin mo dire, di ba? Murag nagpukok siya dire no. Ug adaw ni mo ana, manginat gini. iya ha Mulong ni Pero di Siya na daw mama. dai. Pero mama ni mo napian di ba connection ugat sa upak bulong. Kaluyan dito ray so maayo ni Indoy. pawala lang dira Kana kay buyak di kumto. Kanang kabuhi, tinoon na. Kabuhi. Ay pero sa diti man na. siya nakabuhi atong hapit ko sila Ayaw gyud hospital pa jud siya wala dai gamit ang hospital Wala, Diretso sa- dili gini mo ipadot imong kuto-kuto. posisyon Kay magubag imong atay ano. Kaya sa una bitaw dito hilot sa luwit. Siya, oo, Laon mo kapit na. tiyan so puti kung kasi gyud. Sige na, sige. Saka jud sige na. saka jud na Oh, baba. Saka. Saka dyan, tama. Oh. Pwede mo birahon dire, sige, birahan dire. Birahin mo tail na. Sige, paningkamot na sige. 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 Slide kidang lugwan. Eh, balik pa baba. Oh, balik saka. saka Ay, Max, malay ko bang tuloy ka? Oh, wala sikit na. paningkamot Wala na sikit to. Plat lagi na isa. Oo. Eh, ano rin na siya, ana? Na, naplak na.
Gara sakit oh. Balik, ano sa ato na? Tingko-tingko. Iya, na siya. Mabutang dito doon sa doon. Oh? Ang tusay dito na. Kaysa abrehan na. Oh. Labaw pa ng bre. Abrihan niya, magawas ang kuwan, pare. La. Oh no, pare na may ulo. Okay, balik tuyok sa tiel. Sige. Ay, bagula sa kayo. Sama pa sa. Yan, tili, oh, Rian. Naman din ako, na di mo. Sige. Tuyo ka din na. Sana, good. Sige. Thank you, Lord. Sige. Sige, tuyok. Sige deh, kaya ba naghilot ito na para ma... Alagyot. Ang hard. Motor ko bilis, kung pati ko kasi. Gani. Ako po. Gopo kayo manang. Gopo kayo. Tail na ka, street na ka, lukliho ka. Kata grabe. Kani dili. Kanina, baba na ng isa. Kani ganina, ano naman ako? Tingin ko naman tanan na. Tara. Number 24. Oh, na. Nay. Ketawa. Ketika ketawa ni Ray. Geraan. Hello, we're home. Hello, Bibi. Sa balay na. Hello, Bibi. Lodo? Oo. Luto na nga nunod. Hindi daw tilawi daw. Bapo ba yung niluto niya? Yung kanin. Lagyan ng kanin. At tilawin natin. Ilawin natin. Ating tilawin. Dai, didudu bako na Ray. Sa bakal lang ako. Kinis naman. Ako daw. Ako daw. Yan ay sarap. Charap. Rap. Oh, naman kayo. Hello guys, nakauwi na kami ngayon. Salamat sa pagsubaybay sa amin. So hanggang sa muli. Paalam.